Maglaklak mong profile, girls. Maglaklak mong profile para itago ninyo inyong anak. Single mo nang nanikamot ko nga dapat pure single, pero ilad kayo kay pag abrin ako sa iyang profile kay iyang gilak. Kay pag abrin ako anak. Nanay anak ko eh. Na. Hello guys, mayong hapon. Kuan lang siguro kang mag-live ko kay panalang sa ko mag-live kay medyo ako kasabot kay puros binuang na lang bitaw tanan ng kuan ng hubag ng matag kuan kanang puros lang gid binuang ang puros binuang na lang gid ang kadawat nako ba kanang bukat ka sa kuan bukat na kaslugan. Gatarong manggug kanang post unta sa Facebook guys kanang tinuod lang gatarong og post sa Facebook. Pero di ko gusto nga makantsawan, di ko gusto manginana. Pero sorry kaya basta sorry kasanan lang kanang nag-post ko sa Facebook tapos itong pili lang nga murag ilad na lang ang tanan ba. Itong kanitong panalag sa busy kay May kanang busy kay May nya sige kanang hatag kog time sa kanang ganahan mag-chat ganahan hatag kog time pero grabe sa ganang mangilad bay. Maglaklak mong profile, girls. Maglaklak mong profile para itago ninyo inyong anak. Kabalo ba imong ianak ngita kog single. Nangitag single bro, grabe sa gayo mo eh. O kung ganahay ba kay kanang gatarong-tarong manuntag ko. Gatarong-tarong manuntag ko nga kanang kadya. Ya. Ay mag-intyo ka din. Yan. Maglaka. Itong mas kayo. Kabalo ko nag-iyak kong iyarik kong gi-block ini kahuman. Anay sa judgmental daw ko, judgmental inya ini kahuman. Siya mo yung judgmental kay yang giunaw na magunak anak ko siya nga kanang dili ko gusto ako pure single nako respect sa mga single mom gyud kay ako mga balkara single mom man pero naghanapig ko nga anang nikamot ko nga unta nga ang akong kuan pod unta nga akong makauban kanang tinuod na single mo nang nikamot ko nga dapat pure single pero ilad kayo kay pag abrin ako sa iyang profile kay iyang gilak kay pag abrin ako ana nanay anak ko eh na Unsang na nga. Ya, nagtagapos na ito, marwa tayo magawa nga tarong kay taga mo comment kay manas lang nga, wala na ko na yung mga asay, mga 20 skit, poros na lang wala na, inana, wala na available nga single, wala na tinuod kay mga babae karon inana na sila pero ang dating bitaw kay murag magbuot pa sila murag mas makabalo, murag silaan ka ng murag silaan mo kon sa tinuod kay sa murag magug dili mangod ang kamo ang mag-ipon. Kaya nang usahay ba kay bisag makabarkada bitaw na ko nga tarong kay dili na mo kuan dili na kanya kabaro ko nanawa karon na sa ako live sure ko nanawa karon sa akong live wala pa maabot kuan binuang mo kayo mis gatag time wala ta kay mo vlog di ta kalakaw-lakaw kay catchat ini gumang ilat ra gyapon mga mimas tayo ako ay wala lang tadi ako anda yo kada lang tadi ani kalingaw o kaysa na inana karon nag-post ko sa adlaw, nag-post ko niya nabay PM Lods, abrihan ako din so PM Lods kaya kong kinsa ang gibahak na maligyag baboy nagtupos ito ng kwartahan ko bakti nang ibaligyag buang ay uy di malas sa naman kasi karong panahon na di malas ka lang may dagang adlaw
itong isang adlaw po kay nagkatong na kami diri wa. Katong na kami diri kay abi na kung muna po itong chat sa kuha nga batanon murag bakit siguraan ba murag pare sa anong anak ko ni Ma'am Cathy bitaw yanis balay murag pare sa nang Karin. Okay, gwapo. Oh, abi na ko kanang gatarong-tarong. Ya, pakando man kay kanang nagdala man kay solicitation kay pista daw silang barangay. Yahak Na. bilang dato ta. Nagtuot ang datong to. Puro siya pang inutang maging bugas, inutang ipang na ng bugas gali nagidzi. Puro solicitation. Yahak. Solicitation na lang abot. Pinagdato ka. Na. Uy, ayo. Di na mga itakapit. Pero ka nagapangilan sa ako diha. Chat pa mo, laklag pa mo profile. Mga baga mo naong. Kung tunod nga single, respeto man kung lahi niyong gusto, lahi ta gusto, respeto ay punta. Dili kay kanang mamugos, mangilad, magkusik-kusik og time. Oo. Napaisa dira ka binuang. Sinsa nga dol, nakoy irito sa imo nagrito. Grabe katawa tingala ko ganung gahaha siya kay ang iyang gisin sa akong nga picture kay murag katsuri. Si Katsuri. Tanang murag ilangga taas kig simod niya galihang-lihang pangipon. Na seryoso kay tag kana pangita og ganang Napariyan na lugar sa pangit. Na mo, lagi na. huwag ka naman na imong ipon kay kanang sa tigulang mo lang imo katong iya gibatan-on mo to pero murag katsuri taas kig simod. Murag binuang yaga-yaga na lang ang tanan makalagot. Sana naman na, oy. Nalapay panahon. Panahon Pa. Napanagining Oy, libakir. kasad, oy. Napay libakiro dira ignan makakunin silang live sa pikas ignan ko nila nga 40 na akong edad gibiyawa. Wala pa sad. Oy, ako di ba maana. Grabe po sad. Biyawa mandaot mo nga ayo grabe pandaot. Ya, kung pwede Ako'y pa lang, mama kung na. pwede pa lang mo reply silang panlaot. Sino? Wala siya ng 40. Grabe. Kimo na lang tanan lang panlaot parang sikitanan din. Napanagigahin siguro. Ayan, nag-iwan po. Nang uban po, kung anak siya kay, bisag, ano mo anak ang akuan, i-judge sila kuno nga, dili na kuno kung kuan, tamili na kuno. Isang sak, dili ko mamili, asa ka paingon ko, di ko mamili, bisag kinsa, kamay kamoy mo tapad kay, kamay kamoy mo, jer-jer na iman. Baka naman, kamay mamili sa inyo, kamay mamili, mambuha, di kayo magbuot po mo. Kamuroy tapad, sa di mo ganahan, be. May pa naman nag-video ka ni Ray, okay na sa Eh, kala ko kay- Kita ka nagwapa din. Talaga to, di ko balos animas, kung pwede pa lang lagi mag-post yung ngalan, lagi si Rocky Kisana na. Na. Klaro ka nang katong nagsin sa kuha, katong picture nga, dami account mayapon to. Na. Lods, idol, bako lang gisunod sa fanatics niya. Gisandan kong tag-asking mo niya, uwak mo yun siya eh. Tripping ba kayo nga? Ay, buwan na lang ka di ang magkuasan. Pero maghihapon. Sakit-sakit na si Udugan. Binuang naman ang ila. Salooy. Ayun. Wala pa man naman 40,000 kitsan ko eh. Mag-vote man eh. May naghilabot sa inyo, mag-vote mo dito. Wala lang ka di Napaisa makakuan ngayon, isa nga. Magaragan kita na lang kit magkurambos ta. Mupay api kita dagway niya. Api pa to sa bidahon kang dagway. Loy kang anak nga mo. Lagot ka na lang. Sabi na sa video. Bitaw niya kanang wala na ko siya gi-replyan dahil wala ko gi-replyan kay mura mag-inuwag naman tong iya. Masuko na yun. Mama na. Tripping eh. Talaga ba gichismis na pala speakers di live na sad. Ayaw wa kanila eh. Na. Sana man eh. Ay, ikaw rin kabantayan sa kuan, ana. Nana naman gid na pa. Namagin nyo na sina. Sa pasensya gid kay sa labi na sa akong sa mga supporters katong nasa kuan nasa fans club nga gabay pasensya gid kayo kay murag for almost 3 weeks dili gid kay ko okay sa tinuod lang maningkamot mi nga maka-vlog pero dili gid ko ka-vlog diretso dili gid ko okay basta buisit Uy. maningkamot kita dagtarong tagaan tag murag na og katsuri makalagot